para sa mga investors yung ganahan mag-business guys, nangita ba mo og halin kay nga dorm or business guys nga do diri sa Southwestern University guys, nata diri karon guys sa Uniplace. So natay actually condominium diri actually guys is sa dorm, so gamay na lang siya baligya diri og available. And diri ang pinakabago natong Tower 2 which is na ning condominium area, ganahan og mga business spaces, commercial spaces pwede kay available. So sa may paabot niyo guys, alas na, let's get to know this. Right now, we're in front of Tower 1. So upon entering sa ato ang building, kay makita na to ang ato ang lobby area. So gimension ako ganina earlier na ang ato ang stairs not just duha lang ka buksa in this building, naata sa tunga. See here. So ato ang duha ka high speed na elevator, natay stairs na sa tunga, lahi po ang mga stairs on both corner para sa ato ang fire exit. And then start ta sa dormitory. So for this level, all commercial unit, there is a ground floor. And then musaka ta for second floor until sa 6th floors. Sorry, diri na din, nag-start na ta, there is a dormitory actually. Yes, first floor. First floor. Kani siya nga area, if makita ninyo. Kani, mo niya tong hallway, and then gikan dito padulong diri sa ato ang corner dormitory unit. Ang front kani pagkagawas nato is commercial. Natay na po ka commercial units diri sa Tower 1. So ganina katong gi-mention ako ganina nga basin inigsulod ninyo mahibong mo nganong dili siya finish na ni final na ni. Yes, this is our industrial finish na concept. So, inani siya, more siya og walay pintal, pero lahi ang yung texture. Lahi ang makita ako. Compare sa uban nga, murag, sulod ninyo nga, kung naman, kanang, na siya yung mga pintal. Kani siya, more siya pinadry, kay, it's, industrial finish. Pero, upon sa turnover, ani sa door, makita ginyo later in, ani ka po siya, depende na lang sa inyong buyer, if ilang i-furnish or ilang pintalan, ilang ibinil. Proceed ta sa second floor para makita ninyo ang actual sa kuan. Mag-stairs na lang ta. Oh, stairs na miss. So ato ang second floor is tanan dormitory units gihapon. So inyong manotis kay naatay fire exit, naatay mga emergency lights sa ato ang hallway. Yeah, fire extinguisher. Yes, nasa inside sa naay mga fire sprinklers. Yeah, fire exit. Room Yes. 102. Welcome and mauna ni ato ang actual turnover sa ato ang dormitory unit. Yes. So this is a 24 square meter floor area. And then, upon turnover, part of deliverables is upat ka bunk beds, upat ka study table, including aircon. As mentioned earlier, yes ma'am, fully furnished, separate ato ang toilet and bathroom. Pwede na sila magluto diri, no? Yes sir, pwede ra sir. Miss, question miss, for one ingunani, all girls, separate ang Actually, girls and boys. Yes, because we have this gender specification from for level 1 co-ed. So co-ed means pwede siya lalaki, babae. Okay. And then second floor also is co-ed. Mm. Third, fifth kay puros female. Fourth and sixth is male. So dili kid siya pwede mag-mix. Gali. Importante sa na, actually. Yes, since we're bata students, so we have also to implement a gender specification sa per floor. So sa inyo ang ma-observe kay ang dormitory is ideal for rental. Nindot siya i-push for OFW, kaning mga na mga existing na mga apartments within the area kay kusog yun siya sa students. So, mo na ni siya ang deliverable, ma'am? What we see is what we get. Yes, ma'am. Hasta sa CR, no? Yes, ma'am. Oh. Yes, ma'am. Naihatan ko. Perfect. Shower. Pila na lang kayo unit ang available diri miss? Gamay na lang Gamay na lang. tani, mga siguro mga tulo. Tulo na lang. Oh. Okay. Apil na ato ang cabinets, apil na po niya ato ang chairs. Yeah, pati ang mattress. Nanapod niya siya during sa turnover. So,
ano na gyud siya, ready for move-in. If na, inyuhang client mo purchase ani, good for rental na. Ang students nga, inyuhang mo market, actually, sanina na lang ang dadon. And then, kanina lang, mga biddings na lang nila, unlan. Nga, makita na bro, yan ninyo, dari, if inyuhang malili ba? Alam mo siya sa ground. Kani dari, entrance na ni. So, fronting ta siya sa main entrance sa main Bro, gate. dili ra siya flood rin, no? Wala, sir. Dili ra. Kapag bagyo, dili Actually, ra- pag bagyo kay tanan man jud nga area kay flooded naman gito no. That's the rare ano na lang gid rare case na lang gid nga mo baha. Katong pag bagyo gid ni awas gid ang sapa sa likod. So, lisod ang tubig dire. Wala siya tsaka sod, sir. Naara po siya sa ubos dito lang sa kuan. Na proper drainage kumpleto ta. Laom po ta tong drainage dire. Wala raw siya, sir. Naara siya din ha sa katong parking area nga atong giagian kaganina. But the rest is wala. Ano ni siya, Safe. Chairman? Ani siya. Nanasad sila privacy. Yes. Oh, na sila privacy. But they cannot bring relatives here to stay, no? They actually magod kaning mga But parents. short lang. Parents is okay lang mosulod, but but- friends, first degree relative is not allowed to get inside. But ang parents, pwede na mas Pwede siya mo stay pero dili sila allowed to sleep overnight. Okay. Oh, unless na lang kung ikaw parent ka, tapos imuha ning giabangan exclusive. Oh, kana. So every time mo ari mo dire, pwede mo stay. But if this is occupied na gani for kanang tenants na, so dili give way sad ta kay unfair ra bad For sa example, mga nagbayad tenants. sila duha ka space. In case maro sila. Okay ra, goods ra na siya, sir. Okay, let's proceed sa residential. So Banda kanya rito? to ang mga commercial units, sir, is also for sale po di siya. Mm. Mo ni siya ang sa back na part. And then, Okay. agi na to dia later, makita na to ang front Okay. na area. Miss, mao na siya maging 4,000 per Yes, kani siya, sir. So this is a mechanical parking. Mm. Ang sa ubos kay for rent, ang sa baba for rent gihapon. Okay. Pero just in case mag-burn out, okay ra. Yes, okay raman. Add sa atong But ano man gud siya, ang na-observe lang po na ko diri kay dili man kayo puno sa babaw, mostly diri gid sa ubos. Mm. Kay aside from here, naman po tayo parking dito in front sa Tower 1 and Tower 2 na Aspire Homes. Okay. Bali, ang kanang 6,500 per head is rent lang only. Yes. For kuan, water and electricity is equally divided for 4 tenants. Naaman say, sir God, naaman good sila kaugalingon nga submeter. So every month, nai-bill mo, generate ang ilang electricity and then makita nila kung pila ilang bill monthly. So muna i-divide for tenants. And also, same sa water. So, ato ang main entrance. Yes. Dito sa Western, dito siya. Ah, tapos pagawas padulong sa Southwestern and then this way is access to USC. San Carlos. Okay. So same ra gihapon, we have 11 floors for Tower 2 and then all of floor kani siya, all residential unit except the commercial front and back. Yes, na nagpuyo dire no. Oh, nana. Okay, kanang mga na-aircon. Oh, nana. Pero ano lang yun siya, bag-o lang yun siya na turnover last June 2025. Okay. So muna karon daghan pa og bakante Okay. for Tower 2. Mag-stairs lang gihapon ta ha. Sige. Mas adventures man good pag magkuhan. The exercise. Commercial. Okay na maayo na. So mo ni siya nga to ang actual turnover for residential unit. So as you can see, this is a finished unit na gyud. Same setup lang, separate toilet and bathroom, nanatay hanging cabinets, nanatay countertop, sink, and then provision for aircon. This one, naka-vinyl na to ang floor, naka-painted na to ang wall. Inani ra gid ato ang window. For ano ra po siya, safety. Kay since most nagpuyo diri students man. Yeah, likay ta nga pasinyag na yung mga depressions, anxiety. So just to be safe lang, ginani ra po ang concept for the window. Diri na napod tay mga outlets,
And also provision for internet o sa telephone na na. Kasi ato ang provider. Open ta ma'am, actually. Pwede ra, if na may mga prepared na mga network provider, pwede ra mo rin yung kontakon direct. Pero napod tay, sa ato ang admin po, sa atong property management, napod sila ilahan na network provider para na i-plan. And then mas dali if ever yung mag Set up no. set up, pag Oras kaya na may line. oo, most na ang pinaka-importante kay if mo tawag pa mong tag mga outside provider, God, it could be walay box or kailangan i-buy So sila ang set up. 1699. Provider, ma'am. Nalimot ko sa ilahang pangalan man, pero 1699 dili lahi siya. Paano lang sa no, kung mag-add ka sa birthday, kinarin sa putalan ko. Actually sir, ang katong para diri sa 14 moto, pwede na to ninyo i-file o permit para mo i-barina kay para dili kay matagak. Pero if you can use wall mounted na mga Sticker inato, man, sticker. pwede ra. Pwede ra po. Or sometimes man good kay makadugay man good na wall mounted man good matanggal. So okay ra to siya ibarina. As lang jud mag-permit sa admin. So mo to kung i-mention ka ganina sir na if gusto nila himuon o pina dormitory type, amo na ni siya gi-measure up until karidri. Pwede siya tulo. Ah, Oh, nice. oh, pwede siya pero wala na tong same concept na separate bitaw yahan. Pero Katong study mag-office, table, wala. Murag ka ng katulgan na lang yan. Yes, ang gibuhat na lang, ano siya, daghan kayo mga ideas for kanang mga pina-dormitory, pina-loft type, interior, minimalist type, daghan siya kay mga ideas makita na to online. Ang gibuhat sa amo ang diri, gibutang ang kuan. Ito nga. Diri gi set up ang study table. And then sa ubos is more on cabinets na. Cabinets nila. Ang mga bunk beds, cabinets na po ang ubos. So instead of magpalit sila og mga hanging cabinets, ang ubos na lang sa bunk bed, mo gipang cabinet para diretso na. Okay, 6 ang tabo. 1, 2, 4, 5, 6. Yes sir. Oo. Yeah, cheaper ang siguro. Baka ang kianan, Same, nato gihapon. Oo. Katong nakita na to forma bitaw sa dormitory kagayina. Same lang gihapon, inani ra gihapon ang hallway sa imuhang ko but you nagian. have to pay additional. Depende gid siya sa Sorry. no, dili. Same ha? Ikaw naman mo, ikaw yung na mag-expenses sa imuhang okay. construction. Oo. Pero if we request FINMA to 350,000. Same setup sa door. Okay. Pwede ra. Okay. At least wala ni hassle free na, no? Yes. Oo. So mo lang na naka-advantage man ka during sa time na kusog pagid ang dormitory daghan pag inventory. The reason why nga nagpa-selling gid ang dormitory kay of course given na naka-save na ka. Also school. For the 3.5 naka-built-in na tanan ang imong bunk beds, ang imong study table, napay chair, napay aircon, napay hot and cold shower. So kisa may dili ganahan na, di ba? furnish. Compared to residential nga finish lang upon turnover. Kay kato, ready to rental na ba yata? Dili na ganahan nga ipabinil pa, pintalan pa. So- Musukol gyapon ang student of 6,500. 50, kamo na yung mo. Yes sir. Same gid nga set up ato, same material. At least nice. At least na option. So, mo to gi-question ninyo kaganina di ay na unsay ano sa bath naka half tiles then ano na siya naka painted na yung wall. Same or gapon na gapon tasing. So, wala na jud kaya gasto kun baya gid actually. So, 14 to 15, Miss Just, no? Yan siya. Yan siya CCTV, guys. So, very safe. Okay. Kilogram. Please press the button. Sa atong meter sa Biko is Natanan diri. oh. So Okay. from here makita na nila daan if ilahang reading. Okay. Reading apart. So here another parking area. Ani siya another parking area. Okay. Apil na ni siya diri sa ano 4,000 gyapon ni plus per. Oh. So apil na ni siya padong diri and then katong gipangutan na kaganina ipasa ang parking for motorcycle Oo. kay kani siya nga part ay. Diri nga part, last part. Okay. Pang kana. Diri. Oo.
motorcycle area guys, pwede mag-park yan. So Nya, kato dito, free free ang siya. parking. Okay. For kani siya nga mga areas, na siya bayan. Okay. For the four wheels lang. Pero for motorcycle, Motor free dito, lang. free lang. Pili capacity yan yung parking diri. Buwan siya, 2, 4, 6, 8, and 12. So, okay. Atay 12 ka parking slot. Ang multipurpose building is in front of tower, and between of Tower 1 and Tower 2. Okay. Sa ubos kay actually ang kanang second floor is pantry. Pero wala pa, dili pa siya operated sa pantry. as of now. Then sa second, ang diri kay kuan siya murag gamer gyapon ni siya og lobby. Oh. Tapos ang taas mo to ang residential lounge. residential. Okay. Then, mo ba na ang third, ang katong na Wi-Fi? Ah, yes sir. Okay, sige. Now, inquiries, please comment below. Huwag kayo mo kalimut guys, so please follow and like our social media accounts. Arats na!